Report. Yes, gatusan ka mga pasahero nga paingon mo pauli sa probinsya Sugbo ang nakapahimulos usab sa libreng sakay nga gipasugdahan sa probinsya Sugbo sa Milabayng Sinulog Grand Parade niadtong Milabayng Domingo, Enero 18 tuig 2026. Ang mga pasahero nakasakay sa may Dan Katipunan sa may Barangay Labangon ning Dakbayan Sugbo. Paingon sa may El Corso sa may South Road Properties kon SRP, dinhimutang ang temporaryo nga bus terminal alang sa mga pasahero paingon sa Bagatang Sugbo. Mga modern public utility jeepney kon PUJ gikan sa El Pardo Transit nga nag-operate sa special permit nga gi-issue sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kon LT4B7 mo'y gideploy aron masiguro ang kaharuhay, kasayon o kalawasan sa mga pasahero sa ilang pagbiyahe pauli sa tagstagsa ka mga lungsod gikan nga mitambong sa Sinulog Grand Parade. Sa ato mga katropa diha nga nagalubog og naghanap ang pananaw, inom kanunay og Vision X Plus of gel capsule gumikan kay kini kumpleto sa mga phytonutrients nga mo protektar sa itong mga mata. Aduna kini lutein, beta-carotene, vitamin E ug zeaxanthin. Alang sa kusang Pilipino para sa Pilipinas, kini katropa Greggy Magdadero, XFM News. XFM Report. Exciting! Good morning.